pikas nga bahin ako sa mga kagalaang tagagpagtagad no kay ngatong kauban in town dire nga usa sa mga naila no inila nga mga talent sa to sa DYHP Aramin Cebu si Gilly Dilmar mao ni mahigala ang nitaliwan in town sa laing kalibutan adtong milabay nga Domingo. Unya ngiyang haya na karon siyang panimalay sa may dakbayan sa Mandawi. Si Gilly Dilmar usa sa mga talents sa to o partner ni kasama nga Alan Gulyat na Kurda. Kini mo si butangan pwede mo mabutangan og kwan circle dong mo ni si Gilly Dilmar atong papilihan ko no gamay og kwan. Mo gani ang partner ni kwan sa una tulo ni sila mga kagalaan si Alan Gulyat na Kurda, si Gilly Dilmar mo ilang gitarista og si Tiban. Mo ni ang last nga kwan pag anniversary na to karon. Ato ko nung paminahon ka dali. Kaning na gitara, no? Mo ni mga higala. Happy birthday sa Armen. Gikan gito sa Mindanao daw to din, no? RMN Mother Station na to ang nag-birthday karon. Atong Radio Mindanao Network. Atong kumpanya yun. Kumpanya yun. Kaya ato ang Pilipinas yun. Dahil yung mga stations sa ulo karon. Sa tagas DYHP o FM. Taas lang yapon. Seryoso kayo, di ba, Mina? Ari din unahin pa. Ini si Gilly Dilmar, ang gitarista ng higala. Atong kauban ani may gala pag anniversary mo ni ang diri sa atong subianan. Sa mo si Gilly Dilmar ang partner gyud ni Gulyat og ni Tiban. Okay, so mo ni may gala atong hinabion karong taud-taud si Alan Gulyat na Kurda, alang mahigala sa atong pagila-ila ni Gilly Dilmar mga kagalaan. Siya may mitaliwan sa laing kalibutan na in town. Ug unya mona subong pamalandongon nato nga atong kauban diri mga higala. Kini nakablo. O sige, atong tagapagtagad si Gulyat, Alan Gulyat na Kurda ron taud-taud may gala atong hinabion kontak kuno day. Standby humalamang sa pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Si Gilly Dilmar ato ning talent magala sa dugay ng katuigan des DYHP unya appeal po sa mga pop music festival do na ni siya set gitara kanang atong tulumanon mahigalang kung akong pasultion siya may mo gitara diha o do na mga variety show sila si Tiban sa una sa Gulyat siya mo tiga gitara mahigala no unya do na po sa mga comical sketch mga higalan la ni Gilly og ni Tiban og ni Gulyat sa una tulones na karon sa una no karon duha na lang sila duo na lang sila mahigala originally trio ni sila nya na duo na lang nya karon si Gulyat naman ay mga kagalaan so nay ang anak ni Gilly may atong gipapuli kay kamaosan mo gitara mga sukit tigpaminaw so pero ang mga jokes nila sila gyud magpartner no in fact ni si Gilly Dilmar appeal ni siya sa katutuang mga Cebu Pop Music Festival sa una atong ipangutanan ni kasamang Alan Gulyat na Kurda ni ron ang iyang mga background usab mga sukit tigpaminaw sa dugay katuigan nga nagkuyog sila gani dunay sa iyang dunay gani kantan lang ni Max Urban nga nanganta sila nga kini siya mooy na gitara si Gilly ato kuno paminawon kuno kadali kuno Rald na okay na ba ba diha be ato be kani kuno kani mo ni Gilly Dilmar kini ni ani gitara si Max Urban ni kanta apan nili siya makatipan kay ang hanggang wala may ang may estudyante babae nagagkat sa Christmas tree nasangit siya sa dako sa kagabigas ang iyang panty kakako ay tabangan ang estudyante babae nangahulong may walay swerte ay namaling man ang Christmas tree kahit bilin ang iyang panty
Mao ni si Gilly Dilmar ang nag-gitara. Si Gilly Dilmar ang nag-gitara, si Max Urban ang nagkanta. Doon na po sila ilang mga variety shows ni Goliath at sa ipakita kadali. Sample sa variety shows ni Goliath mahigalabi. Sa mantong kwan. Kani be. Ato sang konon kadali ha. Samtang Masibang takpat alag kang Goliath mga kaigsoon. si Gilly Dilmar o Goliath na korda. Alam mo! May gabi na ito tanan! Una sa tanan, pakpakan na to si Lord kung may naghatag ka na to sa tanan. Pakpakan na ka Lord. Thank you kay Lord. Salamat kayo. Kung sa atong mahal nga inahan, si Mama Mary, pakpak. Kung yan, binigyan sa atong patron, ang atuang patron nga Diyos, ang mga Diyos, anak Diyos, Espiritu Santo, pakpak. O pakpakan sa nato si Kapitan Juanita, pakpak. Pakpakan sa nato si former Kapitan Ali o sa drama Kutsihal, pakpak. Pakpakan sa nato at tanang mga dagang ng mga gwapa, pakpak. Mga gwapa pero mga libakira, pakpak. Nakaingon kong libakira kay pagsakan ako, gilipak ko, giingnan ko nga, oy, sustaon mo rin ni Goliath. Mura lang si Daniel Padilla. Ginawal mo ingnan ko. Hi Goliath ko, hi dahil sa nindutan na ni mong lawas, no? Dakot ikantiyan. Mura yung kagibarang. Sa may mo ni may mo t-shirt. Kung ano madyaw po, alam, igiyo ko giubo. Pag-ubo na ko gikumot ko tutoy. Sa anak waldog ka na. Ako gina, sige kong barbell dahil. Siya buwa ko ng kasunis, giyo po sa luwi. Sa anak wang paa. Ako na, sige kong drive, tricycle dahil. Siya buwa ko ng brief, giyo po sa luwi. Sa kinid, ako pagpaa. Kaya pasalamatan ako ang tanan. Labi na yun sa ilang Sir Edwin nga labias manok pero buyag. Di ko kibaw muluto at manok nga the best yun kay kanon. O sa tanan mga kutsiyal mga kauban na mo dito. Si Pari Alex na mo paibaw kaninyo ato ha. Sa Goliath ni, yung partner ka ng totoo mo gawa si Gilly Dilmar. Pero ay mo kalabaw, ay mo kabalaka kay kinatong kalingawan. Mahumata ni mga alas 3 kadlawon. Ika diha. Ora lang mo gatan-aw TV ha. Ako lang ipaila ka ninyo. Hoy, ako sa pasalamatan ng akong amigo yung kaayo kung pare na ako si Pare Alex Lara. Maugay naghangyo. Pataka na to si Konsyal Alex Lara. Maugay nag-atot. Naghangyo taon pre. Salidai taon minitut pre. Kay agig halad po taon sa mga tao. Manitabang taon po na ako. Mauna nga ako na lang sa siyang gitugtan. Nabiya kami salida pero timing po nga madayon. Mauna nisugot ko ni Pare Alex. Kadadaon ko din kay nakari ko di ani din buhi paswitiban di ba? O buhi paswitiban na to. Nya karon patay na maswitiban. Gipakutan ako sa tikuwang ina ko. Goliath. Kung ano na siya. Pila ida na itong tiba na matay? Kung 74 na siya. Kanas Gilly, pila ida na na. Kung 73. Siya ikaw, pila ida ni mo. Kung 72. O mga 70 lagi mo tulo niya. Buhi palagi mo. Kanas Gilly, buhi palagi mong duha. Ako giingnan siya nang. Ako na, hindi sa mabangambong. 70 akong edad, pero medyo bata-bata pa ko. Doon ako yung sikreto. Siya, kung sa may sikreto ni mo. Kung gitagaan, kung lanas, ungo sa kong lula pagkamatay. Dis panghambog may gala ka to kung lula, ungo to. Ungo to akong lula. Gibilan ko niya lula, katong lana nga. Pero di kong kaog tao ha. Lain niya ako ha. Kato akong lula di sa tong kaog tao. Ang iya suyupon, kanar yung mga dugo sa mananap nga itom. Kanang iro, itom. Suyop siya anak. Dugo, suyop. Iring itom. Suyop siya anak. Ilaga itom. Suyop siya anak. Siya bunga ito, masuyog siya na. Pero ang ilami, yung kaayo ko nun niyang natilawan nga dugo ka ng dugo sa lubot nga ito. Ako yung pala ka ninyo, ang akong partner, sugato nito sa masipang pakpak, usa sa mga kagawad sa subag dako, Mandaw City. Sugato nito sa masipang pakpak, si kagawad, Gilly Dilmar, pakpak! Okay, mana si Gilly Dilmar? Yohana, sulti. Bukan wadah siya mundag may grupo niya. Okay. Hello. Asa ko na, we? Asa ko na,
Hello. Masipag, pre. Hello. Kadalay mo. Itaw dong. Imo mo tang haguon. Maron tang hatso yan. Wayat. Itaw doy, lawayi oy. Unsa kay virgin kayo? Okay. Asa ko na tising na. Hello. Okay. Hello. Masipar. Kari mo. Hello. Thank you. Hello. Pino may gala. Hello. Masipar ni pre. Ari lang ni pre. Ari mo kari. Hello. Kalipay. Hello. Murang bilig ako. Hello. Masimpa yun rin ba pre? Simple. Sa murang bilig ako. Lumay naman kung kayo na tao. Naigo mo na si Muha. Pakita ko, apa, tanaw na ito. Di ba mo yung mo? Hello, may ikan ha? Hello. Kunyar, sulti. Wapag sulti ha. Atos ka dito. May ikan ha, mabali si Kagawad Gili Delmar. Dilis pa pangapog, usa ka kagawad. Pero ang mini siyang pagkakagawad, dili konsihal. Ang mini siyang pagkakagawad, kagaw gatuwad. Hello. May gala. Kadita no? Si Gulyat ay kagawad sa di sa cute parklo. Kaya sulti mo. Oo. Pero ara sa siya tao kagawad dito sila. Oo, sarili ko. Gitawag ni siya ito kagtot. Oh, saan na kaktot? Kagawad, gaputot. Pero karon may galawan na siya tawag kagawad na kagaw gatuwad. Gitawag na ni siya kagwang. O say kagwang. Kagawad tiguang. Gibalin si Gulyat may gala. Asa ko gibalin? Di ka sa kagtot. Oo. Gibalin siya sa SK. Uy, nabata ko, pre. SK. Sa kuliya ka ba? SK. Sa dibiningan na. Suka kalibang. Kaya mo makailan ng Gili Delmar. Apil po ni siya sa mga drama ni Noy Tiban. Gani sa drama nga, kung ako ang pasultiho na minabumanak. Uy, siya may kinanag-role niya. Ay, katawala. Ang iyang role, puros doon ay N ang katapusan. Si Kata. Siya mo das mapil sa leading man. Amayuhan. Siya mo das mapil sa amahan. Ang ayana. Siya mo das mapil sa apuhan. Ang ilga. Siya mo das mapil sa kapatan. Ang ilga. Ayan, kinaan. Usay siya sa tulisan. Uy, siguro kauban is katulis, dinitiban. Nagsuwat sa nisiyang drama. Kung namati mga drama sa alas 3 kadlaon pero mga tuhog na matana, kaya namin naman nakaturong mga waitong patugpa. Sige, kasuha ka na. Ang title na, Singot sa Lubot. Ang iyakan mao si Kikwa Kikul. Ang iyang dinigiti si Lubot Kunot. Kaya si Bato nito sa masipang pakpak sa tao. Si Mr. Kikwa Kikul. Ito yan, may tagkwarta. Asa? Kahit ang tiguan natin. Ito sana ba? Okay, mo ni mga higala ang part lang sa variety show ni Gulyat o ni Gili Delmar. O niya, ato i-fast forward ko nung gamay katotoang nanganta na lang sila dong. Naaman to say, nagda-gitaras Gili. Kay Gili mo atong gitarista yun rin. So mo na nga na ibanan tarog gitarista. O niya, at least ang iyang anak may gala. Kamaom sa mo gitara, maay na lang gani po kay na-train po niya ng iyang anak, mga sukin tigpaminaw. Okay, sige. Ato niya, forward na lang siguro gamay. Before na to may hinabi, may gala si kasamang Alan Gulyat na korda para sa background sab ni Gili Delmar, mga sukin tigpaminaw, no? O na ilang pagpanganta ni Gulyat o ni Gili, be? Ato sa paminawon kadali before na to interviewon si kasamang Alan Gulyat na korda. Okay. Tanuan din nga di nata mo kantag binuang. Ingos ka, Gulyat. Ay na mo sige kantag binuang. Kay mga kantaron, mga binuang kayo. Kana na sa mga tinarong, kay mga batanon ron. Wa kay bawon sa kantag tinarong. Tinarong. Ikaw na may nagbinuang, mga puro sa tinarong kanta. Ang karaan ko na may galamas, nindot ko nung pinahon karon. Ay, may kinabuhi ko nung karaan akong sab. Ang kanta sa unang... Paminaw sa... Siyagin ko kaya. Ang kanta sa unang panahon, meaningful kayo. Karon mga kanta ron, wala yayoy. Kaya nga ano ba na
kanas ka na panalo karon be. O sa una, ang kanta sa una, oh. Ang mo kanta, hapit pa mo ilang, pinaada pa. Matud nila, ako dili agay. O ni mga kanta sa una. Karon mga kanta ron, igo ni mo radyo. Ang kanta das batanon, ang kanta niya pinanay. Dai dali diri, sabaka didi, sabaka didi, sabaka didi. No, ang kalaan ko na may mas nindot ko nung pinahon karon. Ay, May kinabuhi ko nung karon ng unsap. Ha? Ang kanta sa unang paminaw sa siyagin ko kaniya. Ang kanta sa unang panahon, meaningful kayo. Karon mga kanta ron wala yayoy. Kaya nga no, ba kanas ka na panalo karon be. O sa una, ang kanta sa una, oh. Ang mo kanta, hapit pa mo ilang, pinaada pa. Matud nila, ako dili agay. O ni mga kanta sa una. Karon mga kanta ron, igo ni mo radyo. Ang kanta das batanon, ang kanta niya pinanay. Dai dali diri, sabaka didi, sabaka didi, sabaka didi. Okay. So mo ni mahigala, standby. Mo ni mga kahigalaan ang part lang no sa ilang mga variety shows ni Gili mga kahigalaan. Unya last anniversary, diri pa ni siya, diri sa tong announcers booth nanganta ni sila mga kahigalaan o ni great pagid mi asam tong greetings ko no Ralbe kani. Nay audio ko. Okay, so mo na sa akong likod dito. Okay. Sa itong linya may gala si kasamang Alan Gulyat na korda itong tagag-pagtagad. Iyan yung partner gyud mga kagilaan si Gili Dilmar aron nga atong makuhaan ang mga kinini ang background gyud ni Gili Dilmar mga suking tigpaminaw. Nas tong linya ron. Lahat ng tanong straight to the point. Alan Gulyat na korda, maayong buntag nimo Lan o gaunang-una condolence nimo kay imo gining partner si Gili o condolence natong tanan og sa labinas pamilya in town ni Gili Dilmar. Kumusta? Hello. Maayong buntag. Lan. Maayong buntag. Ikaw kasulti atong nahili ko sulti. Hinahinay lang pag inom sa tubig diha, nakakuan ka? Tagay tubig sa kuan. Naminaw ko sa mo ang programa. Tito ni nagusto ka sa kwarto gihila ko. Ikaw kasulti ito ni. Kaya na lang siguro ko interview ato ni. Oh, sige lang. Oh. Kaya na lang siguro mga pilakadlaw. Oo. Sakit kaya ito ni. Sakit yun. Pililalim. Pila ka tuig mo nag-uban yun ni Gili? Ang mga bana-bana ni mo? Suka sa akong magsuro radyo ito ni. Mga 45 naman ko karon. Paano yung pag-uban ni Gili? 45 ka tuig. 45 ka tuig. Nauna si Gili ni mo sa radyo or na kay primero Steven man to nagkuha ni mo no? Niya si Gili? Ang ginagawa ito ni 1980 si Lito Navarro sa college ni Marcos. Itong manggod niya, sinilito, kida ako niya, gipagkanta ko niya sa buhol niya, gipapil ko niya sa drama. Di na mo nakuha si Gili, pag drama na sa Tiban Love Floor na, nga drama nga siya gikuha ni Cedric nga gitarista kaysa una, wapa man ang spinner, banduriya pa man na, niya si Gili musista kay naamang tanan na ibaho na lead na rhythm siya rang usa mo doyo so giwatong ni Cedric ang mga bandurya siya na lang gyud ang usa mo ni doyo sa drama nga Tiban Floor na bisag unsa nga mga drama ni Noy Tiban mo to nga nakuha na siyang ni Cedric tumulak tong ato ang program director diya sa una to ni sa RMN 1980s 45 years mo nag-uban gyud ni Gili. Oh, 45 years. Sos. 1980 magyud mi nagkuyog niya. Buutan kay na si Gili Dilmar to niya ang but lang. Adtor gyud na siya sa
kuan sa daplin gyud sa kanang jeep kanang padung luyo sa driveanan adto yun na siya dito mag-akbo sa iyang sista pero buyag lang pagsugod na mo ana niya mao to nga dangtang mga pila ka tuig nga nakuan nigawas na ang iyang ang mga kabuang turne ang tanang na mo mga dancer ng buson. Mo na siyang kuan na to nagdrama na mo. Unya unsa maning kini ang katong pop music festival naka-appeal sa mo adto? Naka-appeal mi attorney katong kang Bro Leo katong appeal man na nanggot diya gaduyog nga ko ato sa pag-record namo. Mo to naka-kuan mo di ba na man toy recognition sad sa Cebu Pop Music, no? Oo. Kaming duha to kaming tulo Sir Leo. So sa una na mga variety shows kamo si Tiban og si Gili mo toy magkuyog. Kami gyud tutulo attorney kay ang primero gyud nga variety kana siya namre siya partner si Nick Bordador. Katong pork and beans sa gilahang grupo silang duha niya pagwa ni kay nilargas gawas kami na lang tulos pa janggo gyud nagkuyog pag 1982 83 hangtod na nga anaapas pa janggo. Malapa si Tiban. So kini daghan mo mga kuan jud nga magkuyog tungod sa mga fiesta kung asa dapit mga invitations no uban ni Gili Delmar. So pastilan. Unsa may last ninyong istorya? Last na mong istorya attorney iya kong gitawagan itawag si Maritio na ako dito sa ospital sa Perpetual Succor kay padtuon lagi ko niya kay iyang gipangita na si Pare Alex Lara ako iya kong gipangita tawagis Alex Lara nagiingnan siya siyang anak kapatay na sa Alex siya unya patay na naman ko'y number na niya ni anak siya si Gulyat lang tawagas Gulyat so di adto ko dito pag adto na ko dito torne nag-istorya mi lingkod siya dito sa may kilid sa may bintana iya ko gipaduol sa duol diri gams lingkod diri tupad nako pagtupad nako niingon siya nako nga gams pagaksa ko nimo gams ni anak siya nako torne Mauna na ito, pero na ito. Wala ko kabalik. Pagbalik na ako, mauna itong nagparita sa sinulong na kibawaan na lang na ako nga. Wala na siya. Laila. Pati yung gayok. Sabi na kong maayo siya. Tiningom siya mo, okay na lagi ko gawin. Okay problema gawin. Sa itong pagduaw na ko sila. Siya okay na ko gawin. Okay problema gawin. Pag-atog balik sa ospital, mauna na ito. Bakit siya pang niyo, hindi ko kaako, tanaw niya. Okay. Sige, Gulyat, no, ako lang kang balik og tawag na lang pohon kay mura og emotional pa kay kas pagkakaroon. In fact, nangadto ko sa ilang balay ni Gili, nya mura sa nakuyawan sa nimo dito. Kay murag ni kuamen ka dito, no. Kasabot mi tungod kay imo ning partner sa dugay panahon, dugay kakuyog, 45 ka tuig. Kakuyog ninyo. So, sige lang, magkita lang niya ta para sa atong mga tribute alang kang Gili. Okay. Tony, salamat kay Tony. Salamat sa tanangan na itong kasama nga namati na ito karunog sa imo ang mga followers sa Facebook ni mo o sa imo ang YouTube, Tony. Thank you kay ninyong tanan. Salamat yun kayo. Ano may gala ang subong pamalandungon sa atong mga kaubanan sab sa drama department. Anak maging ng tao lagi, no? So, ato lang ilitok ang mga pipila ka mga pulong sa pag-ampo alang sa itong kauban si Gili Delmar. Kataw sa 1950 o karon tuiga 2025 naliwan sa salaing kalibutan. Karon pagdaron nga 75 anyos. Ato mapasubo sa pamilya ni Gili Delmar o sa tanan, no? Sa RMN may gala tungod din mong hitabo. Kani mo ni ang katong sa pop music nila. Kabisita ta dito may gala sa Haya.
ni Angheng Gili Dilmar mga sugid ni Paminaw. Pag-uhay pa lang diri sa atong Sibianan, nakakuanta, naka-anniversary ta, nakita pa ta diri. Na gyud mahigala ang kinabuhi sa tao. Mahigala no atong mga pasubo atos pamilya o manghinaota ang atong mga kaigsuunan, mga kapalintihan, kaigalaan atong mga listeners sa paglito ko pipila ka mga pulong sa pagampo alang sa kapahulayang dayon no ni kasamang Radyoman Gili Dilmar.